Hello mga Pangga! Welcome to Kantayawbeth channel. So, Real. aha, Mo real. napoy ni putol. Sabrik dinghim. Dali. Amawa lagi ani oy, sigdayon na lang na kay may mga tawa sila. Na, kani ba? Mao gini resulta gini tanawan bug sige tag TikTok kay sige sige mag sa real. Okay. Tarungan na imong book ana dagyo na. Okay. So ang amo karon nga show is all about Marites and MareLo. So MareLo, ako si Marites, Mare latest. Anong latest? So, kani si MareLo, very slow, very laid back ni siya. Mao ni siya pero ang mata say pa lihokon ani. Kay kanang kuan ni siya bisag low ni siya, abtik ang mata. Abtik ni nga mulili og unsay iyahang makit-an kay iya jud kang pangutan-on. So, mga Pangga, watch our video sa kuani sa kanang unsingan ani ang labandera nga makaluma og modern. So social lerang kanang kuani nga babay. So mao ni nga latest ako unya kani siya mao ni si Mare latest. Kani siya si MareLo. So, lo ni, lo tanan, lo. Sige maniga. Lo. Mao ni nga. Marilo. Tagalolo. Mao ni nga mga guba ang lo. Lungag. Mga buslutang. Lubot. Kay gibangagan ni. Lolo. Mao ni siya nga mao ni ang MareLo ang nganan ni niya kay ngano how good ni ka pala Lolo. sige og kuting-kuting sa iyang kuan guys sa iyang kamot di gyud ni mahimutang. So mao ni nga bagay gyud niya si MareLo. So dili lang to siya si MareSol kay dili man ni siya magsulsol. Amo kami dili man mi ana kami rang duha good ang magkatawa. So kay gusto namo nga malingaw mo namong duha. So Tagaloga MareLo ang sinasabi ko. Hello mga Tagalog kami. Kay kami karon maglaba kami as ito si Marites. Siya ang mag-expose sa mga latest. Ako si MareLo. Ako ang mag-expose sa mga low thinking ba? So mga makaluma. So mauna siya makaluma. Siya ang Maria Clara. So siya ang magdala sa back then nga mga natanawa naluding na si MareLo. Di siya makaapas sa mga modern sa mga latest ning Marites. Kaya mga Pangga, abangan, check it out sa Mabinat Malusog Group ang mga action sa Labandera versus Marites and MareLo. So thank you again, once again. Have a blessed day and lovely day. Love. Abangan. Check it out sa YouTube channel dito sa Mabinat Malusog Group. Okay, bye-bye you.